Tala. Asa man ta? Ay naman mang recruit, Pen. Hani ra ko, pabilin ra ko. Dili pwede, Pen, uban ta. Magpakayo ko sa akong bunong, sakit kay pag Dili hadto ra na nato ayon. Ali, uban. Ali. Tilyo. Luhod. Luhod. Usa man ka Santos kay luhod-luhuran? Paru-parugang me. Luhod kay amo kang rekruton. Ay kung binatain ninyo, paro-paro gang gang na mga way tuli. Nakapilo ka sa among gang? Kay mama, puspusan ko nimo nimo kay Mito. Ayaw kapilohin ni among gamahan ng tungkod. Luhod. Mura may kang sikin sa og dili day ko. Ikaw ting luhod. Mamagwa pila-pilon man ko nimo ana. Kung maapil man gud mo, libre mog mga barkada. Libre po mo pako. Ay sig pasagad-sagad yung badoy. Wa ka kailan namo, naa pod may grupo. Usa man ay grupo ninyo? Alpa kapabo. We ulok-ulok, we shout, ulok-ulok-ulok. Rehistrado ninyong grupo. Rehistrado, napag yung mga benepisyo. Usa may mga benepisyo ninyo? Tanang membro, kada pamahaw libre itlog. Usa libre na to? Libreng tanduay. Libreng tanduay amo ah. Ilim nogbugoy. Ah, basta kay mga isog me, kamo mga alpa kapabo, mga mahuyang. Mga mahuyang bitaw rudukdukon ako nimong ulong martilyo. Atala na, kay gapalabag martilyo. Mga isog, mahadlok na kay mga martilyo. Di kani oh. Lamit kay bala. Agoy, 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 kamatay ka sakit ni Ben. Yati na, sige. Kita nang. Mga batig na wong. Batig na wong. Batik na akong karo ako kisalangatan tumiglubiron. Aw baboy di ay. Baboy na ikaw, tawa na mo ang kalang diya, burag kag nangita og arka ni Noah. Ay sige pa yun nana, wala ka kailan sa mong grupo. Sa man ninyong grupo, alpa katungkod? Alpa ka baboy. Aw, alpa ka baboy, membro na di ko daan. Unsa day grupo ninyo? Oh, wala di mo kaila sa mong grupo. Maune. We live, We drink, we die. We fly. We tanduay. Paro paro je. Lungnik! Paro paro je. Lungnik! Paro paro je. Lungnik! Kana mo na mong grupo. Pamilya ka ng grupo ha? Baya, pipapigrupin ako na ilhan. Pipa bong. Unsa day tumong niyo dire? Namihaan ni nga mga paro-paro je. Kay nang, kay nang recruit lagi mi og mga miyembro kay gakulang in taon ning miyembro ning mga paro-paro je. Lungnik! Mao lagi to kung kamo gusto mong moapil sa mong grupo nga paro-paro je. Lungnik! Naunsa man in taon mo kada ingon ako paro-paro je mo ingon. Lungnik! Ay nabuang ko noon. Ayaw na mo tig-ingon og long neck kay nakabalo na na sila nga paro-paro. Lungnik! Animal. Ging nang ayaw lagi na mog tingog og long neck. So unsa man moapil mo sa mong grupong long neck? Paro-paro je. Ah, oo, paro-paro je. Unsa man moapil mo? Ay, ako di ko. Ikaw, moapil ka. Di po ko oy. Oh, padol. Gunitin ninyo, patuwara, kaya itong padulan. Buo na unsa man mo? Pinugsanay na ni. Sige. Di mi mo apil lagi. Dili, kinahanglan. Dili mi mo apil lagi. Dili, pagtaro patuwara. Lago mo na. Dili. Kana, kana, kana. Kiri, kiri, kiri.